Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Nga igsuon, padayon tang magampo alang sa kahusay panagdait sa katawhan, labi na tali sa Russia ug sa Ukraine ug sa ato usab nga mga political aspirants nga nagsigig pangumpanya karon nga maghiusa unta sila sa ilang gugma sa atong nasod dili sa ilang kaugalingon. Ato usab nga iampo og pasalamatan ang nahigugma nga mutabang nato dinhi, ang atong mga benefactors ug donors nga siging hatag sa ilang mga suporta sa atong mga proyekto. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo, kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo, kaluy-i kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dad-on ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Ginoo, dili unta kami biyaan sa imong grasya, kay pinaagi niini, mahimo kaming madasigon sa pag-alagad kanimo, o mag-angkon namo kanunay ang imong panabang. Maangkon namo kanunay ang imong panabang. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinotlo, gikan sa basahon ni Propeta Daniel. Si Azarias mihunong og mibarog didto sa kalayo og nagampo sa kusog nga tingog. Tungod sa imong ngalan o Ginoo, ayaw kami itugyan sa kadautan sa kahangturan, ayaw kawanga ang imong kasabutan. Ayaw kami pagkuhae sa imong kaluoy, tungod ni Abraham imong minahal, ni Isaac imong sulugoon, ug ni Israel imong balaan, nga imong gisaran, nga imong padaghanon ang ilang kaliwat, sama sa mga bituon sa kalangitan, o sa balas diha sa kabaybayunan sa dagat. Kay naot-ot kami o Ginoo, labaw sa bisan unsang nasod, naalaot bisan diin sa kalibutan nining adlawa, tungod sa among kasalanan. Karong mga adlawa, wala na kaming hari, propita o pangulo, walay hinurot pagsunog, walay sakripisyo, halad o insenso, walay dapit nga arang kahalaran sa unang mga bunga, aron makapahimuot kami kanimo. Apan uban sa mahinulsulon nga kasing-kasing, ug maobsanong espiritu dawata kami, ingon ug mga hinurot pagsunog nga karnero o baka, linibo nga pinatambok nga nating karnero. Busa dawata ang among sakripisyo diha sa imong atubangan karong adlawa, samtang nagasunod kami kanimo sa walay pupanagana. Kay ang tanan nga nagasalig kanimo, dili gayod kaulawan. Ug karon nagasunod kami kanimo sa bugos nga kasing-kasing, nahadlok kami kanimo ug nagaampo kami. Ayaw kami himua nga maulaw, kundili tagda kami diha sa imong gugma ug dakong kaluoy. Palingkawasa kami pinaagi sa imong kahibulungang mga buhat ug hatagig himaya ang imong ngalan o Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios.
Hinumdumi ang imong mga kaluoy, O Ginoo. Hinumdumi ang imong mga kaluoy, O Ginoo. Ang imong mga paagi, O Ginoo, ipahibalo ka nako. Tudloy ako sa imong mga agianan. Aga ka ako diha sa imong kamatuoran, ug tudloi ako. Kay ikaw man ang Dios nga akong manluluwas. Hinumdumi ang imong mga kaluoy, O Ginoo. Hinumdumi ang imong mga kaluoy, O Ginoo. Ug ang imong kaayo sukad pa kaniadto. Sa imong kaluoy hinumdumi ako, tungod sa imong kaayo, O Ginoo. Hinumdumi ang imong mga kaluoy, O Ginoo. Maayong matarong ang Ginoo. Sa ingon iyang gipakitaan sa dalan ang makasasala. Iyang giagak ang mapaubsanon ngadto sa katarong. Iyang gitudloan ng mapaubsanon sa iyang dalan. Hinumdumi ang imong mga kaluoy, O Ginoo. Thy word is the lamp unto my feet and the light unto my path. Thy word is the lamp unto my feet and the light unto my path. You're the light unto my path. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaw ikaw, O Ginoo. Niadtong panahon na miduol si Pedro kang Hesus og nangutana, Ginoo, makapila ba makasala kanako ang akong isig katao ug ako gihapon siyang pasayloon? Makapito ba? Si Jesus mitubag, dili kay makapito ra, kundili kapituan kapito. Kay ang gingharian sa langit sama man sa usa ka hari nga nakighusay sa mga utang sa iyang mga sulugoon. Sa diha nga nagsugod siya paghusay, gidala ngadto kaniya ang usa ka sulugoon nga nakautang kaniyag milyon ka pesos. Ug tungod kay wala man siya igong ikabayad sa iyang utang, misugo ang iyang agalon nga ibaligya siya, ingon nga usa ka ulipon, lakip ang iyang asawa ug ang iyang mga anak ug ang tanan nga iyaha, aron makabayad siya sa utang.
Miluhod ang sulugoon at tubangan sa iyang agalon ug nagpakiluoy nga nag-ingon, Sir, ayaw intawon ako apikiha, kay bayran ko ra ikaw sa tanan. Naluoy kaniya ang agalon, busa gipapas niya ang utang sa sulugoon ug iyang gipalakaw. Milakaw ang tao ug gikasugat niya ang usa sa iyang mga kaubang sulugoon nga nakautang kaniyag pipila lamang ka pisos. Gilabni dayon niya o gituok o giingnan, bayri na ako sa imong utang. Ang iyang kaubang sulugoon miluhod og nagpakiluoy kaniya sa pag-ingon, ayaw intawon ako apikiha, kay bayran ko ra ikaw. Apan wala siya musugot, hinunua, gipapriso niya hangtod nga makabayad sa utang. Sa pagkakita sa ubang sulugoon sa nahitabo, nasubo sila pag-ayo, og nangadto sila sa ilang agalon, og siya gisuginla nila sa tanan. Busa gipatawag sa agalon ang sulugoon og giingnan, baniyaga ka, gipapas ko ang tanan mong utang, kay nagpakiluoy ka man kanako. Angay kauntang maluoy sa imong isig kay sulugoon, ingon nga ako naluoy kanimo. Nasuko pag-ayo ang agalon o gipapriso niya ang sulugoon aron silutan hangtod nga makabayad siya sa tanang utang. O gitapos ni Jesus ang sambingay sa pag-ingon, ingon usab ni ana, ang buhaton kaninyo sa akong amahan nga atua sa langit, kun dili kamo mopasaylo sa inyong isig katao sa kinasing-kasing gayod. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Sa hunahuna sa Ginoo mga igsuon, ug mausad nay gitudlo nato sa simbahan, mausad nay nahibaw-an sa atong mga unang mga magtotoo nga kining sala angan ani is utang. Kung makasa ganita, utangan ta. Nang hinomdom ko sa una ang amahan namo, dili ingong nakasala. Pasaylua kami sa among mga utang. Utang. Muna nga pwede sa natong ingnon, muna ingos Kristo nga kung kamo magpahulam, ayaw na mo paningil og bayad. Kay ang sugo ni Kristo para sa sala dili paninglon. Unsaon man? Pasayloon. So ang utang dili paninglon, pasayloon. Nya mooyon mo ana. Galingo-lingo na. Mao na pa der sura pud ana. Di paninglon oy. Okay lang ang sala gid nga tinuod, sama anang mamakak, sama anang magdrugas, sama anang mangawat, dara nagpasayloon, pero kanang utang ako gunang kwarta, ako ginang paninglon. Dili pwede, no? Kay nga naman, ang sa tinud-anay kanang kwarta nato o atong bahandi, di man gid na ato. Mura raman ta na gadua-dua, inomdo mo sa una katong tinda-tinda nato, katong gagmay patabang. Manguha ta na mga dahon, maggunting-gunting tagpapil. Di man kita gahimos papel, di san kita gahimo anang dahon. Nya mo tetong himoong kwarta-kwarta. Nya tinda-tinda sa tagbuwad, dahos kwarta yan. Kaniha, buwad ni nga kanang kuan, tinag-as. To sang linginon, buwad po ni nga kuan, lawlaw. Ayun, anak ba? Nya, kanaganing dua-dua, raman mo taga dua-dua baga. Ang Ginoo mo'y naghatag sa tanan, nya kita din higa dua-dua rataga. Kanang ga, ilis-ilis rata ba? Pero pwede guna niya kuhaon anytime. Muna diri sa unang pagbasa, nakaamgo ang mga Israelita. Ingon sila, sa among pagsigig supak-supak nimo Ginoo, sa among pagsigig pakasala na nga ut-ut nami. Sa ito pagikuha sa Ginoo,
ang ilang mga grasya. Wa na gud sila'y pari, wa na sila'y propeta, wa na sila'y ilang kaugalingnan nga lugar. Di na kuno sila makahalad kay ang ilang mga templo gipangguba na, gipangbihag na sila sa ilang kontra. Karon na sila sa taliwa sa kalayo kay padong na sila isugbas kayo sa ilang mga kontra. Otong niingon to si ito propeta Asarias o niingon siya nga barog taon siya dito sa Ginoo. Hibaw man gyud mi nga ang tanan nga nagtuo nimo di gyud nimo pakaulawan. Na ang nagtuo nimo di gyud pakaulawan. Ampo siya. Nya iya dayong gihisgutan ang mga ilang mga katigulangan nga pinangga kay Ginoo. Isa duna biya kay saad ni Abraham, ni Isaac ug ni Jacob, ni Israel nga imong padaghanon ng ilang kaliwat sama kadaghan sa bituon sa langit ug sa baybayon. Mao na kining paghisgot ani ni propeta Asarias dili ni pasabot nga ang Ginoo nalimot. Gustos Ginoo kitay makahinumdom unsa siya, giunsa ta niya pagmahal ug unsa say iyang saad nato. Unang kaning atong tubag sa Salmo nga nag-ingon hinumdumi ang imong mga kaluoy o Ginoo, wa ni pasabot nga Ginoo nalimot. Ang gustos Ginoo di unta ta kalimot nga ang Ginoo maluluyon kaayo. Usahay gud kana bitang sobra na kaitong paningkamot ba sama na rong nahitabo sa leader sa Russia o sa Ukraine. Murag wa nay Ginoo bitaw, murag sila na mo'y Ginoo. Unsa may resulta? Pinatyanay. Mga matay gyud, mga ut-ut gyud, mga bungkag. Di ba naman na sa YouTube gani akong tan-awon ba na sila gibutang dito sa Ukraine before and after. No, sa una nindot kay mga kahoy, nindot kay pintal, nindot kay pagkarona, sus nangabungkag kay naigos bomba. Kaniadto ang building taas kayo, nindot kay pagkapintal, karon wa na nangahugno na. Nya ang lugar kaniadto daghan kay mga tao adto dito magpundok, adto dito mag-shopping, karon mingaw na mura nagminteryo kay wa na diha mga tao libuan, minilyon ka mga tao nang layas na. Ano man tungod kay wa nay kaluoy ug wa na sa ta mahinumdom sa Ginoo. Maut-ot gyud ta. No na si Kristo mitudlo siya diri sa ato ebanghelyo. Pasayloa gyud kapito ang imong isig katao aron dili ka maut-ot. Pasabot bisag kapila pa na siya mangutang ay gyud paningil aron di ka maut-ot. Na siya pasabot magsige gini kag paningil anang utang, mag-anam jud kag kaut-ot. Ang unang maut-ot ang imong naong. Tanawa kanang magsigig paningil sa utang, ang naong ana mag-anam gyud kahugot ang naong kanang mag-anam ut-ut ba kanang mura kag mukopos wa na gyud lami ang naong tanawon ng hiningil kay utang nindot bago tanawon ang naong so na ut-ut nya ang sunod nga maut-ut ang imong pagbati luos lang kag kasuko, luos na lang kag sigig pangdumot anang mga tao. Nya katus ang imong wa gipasaylo katong gisigihan nimong paningil maut-ut po tong naong ato. Atong naong sa atong magsugat mo wa nagilami tan-awon yung naong, wa nagi-smile. No, di ba? Kanang gisigihan nimong paningil mo smile pa na nimo. Oy, bulik kay gani na. Kit-an lang ng anino nimo. Bisag tingog nimo makit-an, lihay dayon na kay ganuman. Wa nagilami imong tingog. Ang imong tingog mura nagyog yawa para niya mo nang likay gina siya gyud. Likay. Ay kadi tinod. Nya gusto day ka nga likayan ka mura kag sanlahon. Bitaw mura na i-COVID. Mura kag na i-COVID ba? Labaw pas COVID kay ang COVID social distancing raman 1 meter. Kana gyud pila pa ka 100 meters pa ikakita sa imong naong lihay dayon diri na i-COVID. Lakaw. Why Christmas pero lihay gina nimo. Bisan nga ding mo adto kas balay, mo bisita kas balay kay manukto ka na wa diha Wa gid diha. Usahay gud kanang joke-joke na ingnon ang bata, hinawa ko diri. Ingos mama, wa kuno siya diri. Bata sa imong sugoon nga utrosan nga
anis mo kay ng bata, di man na sa mo kuan. Mao na, ayaw paningil. Tanawa o, pasaylua ang imong isig katao. Kinsa may unang makabenepisyo. Ikaw, luag kayo imong dughan. Kana bitang bana nga magsigig bisyo or asawa magsigig bisyo, pasaylua. Di ba inig pasaylo nimo? Luag mo, mugaan gyud ikumparar kaysa una. Usahay gud magagas imong uluha og laway sa kasakit, pero ang imong kasing-kasing luag. Mahibong ka na nga ganahan ra gyud ka magsigig hilak. Pero di ka mo give up. Awa mo kasuway? Kasuway. Niya ako sang namatikdan ba kani bitang kusog ayong mupasaylo bisag gitamukan nas tanang mga kasakit nana manggihatagon kaayo. Ay ni text na ko karon akong bana pa der ni balik na sa iyang bisyo, grabe kay nga bisyo, sukad panis una pa der ingnan siyang ayaw pag drugs, karon ga drugs na pod nya lain ra ba ni siya mag drugs pa der kay mangulata, magsigig syagit-syagit. Uwaw kay pader niya sakit sad kay kulatahon sa tiyagapil hasta mga bata. Ana, mauna ko na ilang kinabuhi basta mo drugs na siya niya. Ingnan na kuno sa doktor nga ayaw pag drugs, balik yu kuno. Ana, amo na pertig yung grabiha karon anto sila. May gani pader kay makabati ko sa imong wali. Ako gud pader hapit na ko mabuang ron sa kaproblema pero makabati ko sa imong wali maulian ko labi na gyud moingon ka nga antusa lang gid na kay do na pay nagpaabot na ganti nimo, do na pay nagpaabot na kalipay. Maugnay akong kalig-on pader. Ana siya. Muna pader mopalit kog slat. Nako, ngano mopalit man ni siya slat kana ganing lisod na ko kay sila. Sa iya ko nung pasalamat sa Ginoo. So, imbis maningil, manghatag na noon. Imbis bang maningil, na Ginoo, tagai ko kalipay. Ginoo, naglisod na ko. Ginoo, tabangi ko. Mauna no'y muhalad nga tos Ginoo. Mauna nga niingon diri si Propeta Asarias, wa naman mi ihalad nga baka Ginoo. Wa naman mi mga hayop. Pero kining among kaugalingon, dawata kini. Ingon nga hinurot nga halad, sinunog. Nga labaw pa sa libuan ka mga baka. Pasabot, kamaon atang muhalad sa atong kaugalingon. Kana di ang pagpasaylo mga igsuon, nganong makapaluag na sa atong kasing-kasing, tungod kay mura nag-atong gihalad ang atong kaugalingon ngadto sa Ginoo, nya inigdawat anas Ginoo sa atong halad, nga mao ang atong kasing-kasing, iya dayon tang ayuhon. Basta ang Ginoo mo imudawat, maobitan nang naisugo si Kristo nga nag-ingon, "Come to me, all of you who are heavily laden. Cast all your burdens upon me, and I will give you rest." Sabot mo na? Wa no? Nung atong binisayon. Duol kamo kanako kamong tanan nga gibugatan o gikapuyan sa inyong mga gipas-an. Ihatag nga rin kanako ang inyong tanan nga mga gipas-an. Ihatag nga rin ako, kay ako mong tagaan og kalinaw, kalipay, og katagbawan. Kinsa ra may makahatag ani? Ang Ginoo ra gyud. Ang kwarta makahatag ani? Ti oy. Kadato ana nilang Putin kana si sanay nga anang nasa kondisyon mo ganagnan. Si Liski, ano ito? O, ka mga dato na nila, magamhanan pa kayo nastanan, nasa karon sila kalinaw. Sunan ka ng ilang, malingaw kong tanaw sa YouTube, ambot, tinood ba ka na ng ilang missile niya, anti-missile? Pertigo ng daghanan, hindot kita naon ba, magpinusilay sila ba? Mga eroplano, ka nga mahal, anak. Nyabdaghan kayo sila, anak. Abunda kayo. Di sa ito pa dato, pero way kalinaw. Way kalinaw. Tanawa ng mga dagko kay balay, nindot kay sakyanan, tagutlo, tagupat pa kabuk sakyanan. Ilang sakyanan, 5 kabuok, SUV, kana mga mahalon kaayo. Nya silang kapuyos balay, 3 ra kabuok, 5 kabuok sakyanan. Mas daghan pag sakyanan kaysa tao. Nya kani pag yung tulo, wa pagitingganay. Nya ang balay pertindakoang na mura sila gaabat-abat
Luoy kayo. Nya, malinaw na. Tungod lang kay dako silag balay, nindot silag sakyanan. Oh, naiuban na mo kalit lag bitay spesi maghikog. Kay wa gyud kalinaw. Sige testing Sige pasaylo. Sige jud pasaylo. Piti imong naong pasaylo lang yapon. Lagom diri pikas. Pasaylo lang yapon. Tanawa, bisag lagom kag naong, bisag hubag ng imong naong skulata, malinawon imong kasing-kasing. Pero kanang daghan kay make up, nindot kayo, may kayong pagkakurti ang kilay, may kayong pagkariban ang buhok, inana. O niya, wa mo pasaylo? Na, wa ginay ayo. Di ba? Amo na, pasayloon niya, dili paninglon. Niya, ihalad, pasabot, ipalit og slat. Ana, ang resulta, pagkadaghana ni mong kalinaw lagi, di gyud masukod. Nya katos ang imong gipasaylo, katos ang wa nimo paningla, labaw na gid tong imong gipalitan og slat, unsa say bation? Astang lipaya sad. Di ba? Ana. Wala gudi man mo mutuo ani akong sulti. Sige na, nindot ta. Mga igsuon, magampo kita sa Ginoo nga mo'y naghatag sa tanang butang nga maayo nganhi kanato. Masaligon kitang muingon, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Nga ang simbahan, mahiusa unta diha sa gugma, ug nga makaambit sa kalipay nga gipadayag sa Santissima Trinidad, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang namunuan sa atong nasod, magmatinud-anon sa ilang pag-alagad sa katawhan, uban sa kaangayan o hustisya, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga alang ni atong nagantos sa nagkalain-laing matang sa sakit, nga makabaton na sila og hingpit nga kaayuhan o kahupayan diha ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton o ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay o grasya sa paglahutay o nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga sa atong pagsaulog sa 500 years of Christianity, magmalampuson unta ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom, isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahumanunta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga sa katapusang adlaw, banhawon unta sa Dios ang atong mga igsuong nangamatay, ilabi na kanila nga atong gihandom karon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. O Amahan, patalinghugi ang mga pag-ampo sa imong katawhan, nga kay amo kining gituboy uban sa gugma ug pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Take my life, a living sacrifice, knowing it's the least that I can do. Make my life a living sacrifice, holy
I can do. And yet here I stand to offer all I am and give myself completely, Lord, to you. Take my life. Mga igsoon, pag-ampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Itugot Ginoo nga kining makaluwas nga halad magpalingkawas kanamo sa among mga sala ug magdala kanamo sa imong pasaylo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ikaw ang nagbuot sa labing maayong panahon sa kaluwasan, alang kanamong imong mga anak, aron pagpabalik sa kaputli sa among mga kasing-kasing. Ikaw naglig-on kanamo aron human malimpyo ang among kalag sa mga daotang tinguha diha sa among paggamit sa mga butang nga lumalabay, labi pa unta kaming mahiusa sa mga butang nga tunhay. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit o giyuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo mabanhaw, si Kristo mubalik niya. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma,
uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi nang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manonobos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay.
Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental o marika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Purify my heart. Let me be as gold and precious silver. Purify my heart. Let me be as gold, pure gold. Refiner's fire. My heart's one desire is to be holy, set apart for you, Lord. I choose to be holy, set apart for you, my Master, ready to do your will. Magampo kita. Ginoo, kining santos nga pagkalawat, magbaskog unta kanamo, ingon man maghatag kanamo sa pasaylo o panalipod. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Diosnon nga kalinaw. Nya mahitabo ra ni sa atong kinabuhi kung magsigi gitag pasaylo, nya dili ta maningil og utang. Ato ganinang supakon, maut-ut kita. Ang Ginoo manaa kaninyo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo.